Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamahanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug budulot sa gitagbuan sa kalagog sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. The Bible says, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. He who believes in Him is not condemned, but he who does not believe in is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. But as many as received Him, He gave the right to become children of God to those who believe in His name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Nining mga gutlo, anda mo na to antong kaugalingon, ingon nga mga magtutuo ni Ginoong Kristo, pinagis itong paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9. Pagitawag nato sa English the rebound technique, if necessary. Kung ang 1 John 1:9, nasayo na kita nagaingon kini, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, kung ikaw sa kadili magtutuo, nga niya karon nagapaminaw ni atong Bible study, ang isyu nga imong giatubang dili ang pagkumpisal o paggamit sa 1 Juan 1:9, kundi paggamit sa imong kaugalingong kabuguton, your free will. Hinatag ka na sa Dios o ikaw gidapit nga imong gamiton ka na sa paghimo og labing mainungdanong desisyon nga mabuhat ni mo tibok ni mong kinabuhi. Kay kanang maong desisyon maong the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, mag-andam tas ng kaugalingon. Let us pray. Magan po taas. Mahal na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Nining lain no sa nga adlaw, nga mong gidala kami, nining among adlaw-adlaw nga buluhaton, nga maong pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagdaka namo din hinindapita, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, pinagi sa paggahom kanamo sa Espiritu Santo. Kaya wala man kami mapupo o maani kung wala ang paglihok sa balang Espiritu Santo kinsa mao lamang ang bugtong magtutudlos kamatuoran. Nagampo kami o Diyos nga ikaw giya ka namo ining among pagabuhaton ni among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, aniya na sa kita sa atong panag-uban, yan ang atong Bible study nga diin
ginabuhat nato kini adlaw-adlaw. Og timan na nato mga lakang to make this Bible study worthwhile, mapuslanon o malampuson. Og ang una gyud ining lakang ang kinahanglan to subayon mao nga magbaton kita sa atong pagkamapausanon. Kung paubos kita, we should put ourselves under the authority, supreme authority of God through His Word. Ang ikaduha nga kita magbaton og usa ka bukas nga pangunahuna, open mind, og ikatulo maong pagdupot, pagpunting sa atong huna-huna, concentrate diha sa mensahe, dili kinahanglan ang mensahero. So concentrate on the message, not on the messenger. Og atong ibilin ang tanang mga tawhan ng mga pangunahuna, kalibutan ng pangunahuna, mga daotang pangunahuna, ibilin natin ito sa gawas. Kaya why pause ka na sa atong papadayon inis pagtuon sa pulong sa Diyos. Now, kung kita magasunod ni mga lakang atong ginabatbat dinhi, ang Espiritu Santo, God the Holy Spirit, will take control of our mind. Okay? Iman na nato ang Diyos is no respecter of age, person, profession, status, o uban pa. And His Word does not go back to Him void. Okay? Padayon kita sa atong dugukan sa atong tunanan nga giuluhan nato sa in English og gaining the dynamic power of the spiritual life. Nga itong pag-angkon ni anang mabulokon nga gahom sa panginabuhing espirituhanon. Now, niya man kita naga tukbil bahin sa resurrection of the church. Okay? Kay bahin man kini sa atong tunanan nga itong ibiyaan kagahapon. Okay. Now, palihog abli sa imong Biblia diha sa 1 Tesalonica kapitulo 4 versikulo 13 hangtod 18. 1 Thessalonians chapter 4 verses 13 to 18. Now, ikaw nalang mubasa diha sa inyo ining pipila ka mga bersikulo. Kaya ito ipadayon sa paghisgot kini. Okay. Kining maong mga bersikulo nga mabasa ni mo diha. Sulat kini ni Apostol Pablo. Okay? This is the epistle, the letter of Apostle Paul ngadto sa mga magtutuo sa Tesalonica. Okay? O ang usas tuyo o usas na kaaghat ni Pablo sa pagsuwat niya niini ngadto sa mga magtutuo nga taga Tesalonica, mao ang pagpatinaw nila bahin sa mura bagi kabalakan o gidudahan pa nila o ingnon ta mga pangutana nga that they have in life that hung in their mind. Sama pananglit unsa may mitabo sa ilang mga kalag, unsa may unsa may mitabo sa ilang mga kalag unya apil ni anang pangutanaha, unsa may mitabo unya sa ilang lawas. Okay? Human sila mubiya ning kinabuhiya, meaning after they die physically. Now, kinigod sila mga magtutuha niadtong panahona. Wa pa mga kaayo sila igong kahibaw o full revelation sa Old Testament. Kung atong itandi kanato dinhi sa Bagong Tugon, New Testament, may hinungdan nga kining maong kanang uluhan o subject o pagtulunana nakalibog. Nangalibog sila. Now, si Pablo nagatudlo ni ining maong mga magtutuo had been teaching these believers in Thessalonica bahin sa the fact that
si Ginoong Jesucristo mubalik din sa yuta. In fact, He taught them nga ang pagbalik ni Ginoong Jesucristo may puruhang mahitabo sa ilang panahon in their lifetime. Now, kung mubalik ta sa Kapitulo 1, pananglitan, in verse 10, gihuman ang maong kapitulo sa pag-ingon og, and to wait for His Son from heaven, whom He raised from the dead, even Jesus, which delivered us from the wrath to come. Okay. Kinis Pablo, nagatudlo nila may tungod sa pagbalik ni Ginoong Jesucristo as if it's going to happen in their lifetime. Ug nagahuwat kini sila sa maong hitabo. Dihas Kapitulo 2, you also have reference pagbalik ni Kristo. Versikulo 19, for what is our hope or joy or crown of rejoicing? Are not even ye in the presence of our Lord Jesus Christ at His coming? Now, ana ay mga references o sabahin sa iyang pagbalik. Sama sa atong mabasa dis versikulo 1, kapitulo 5 nga nagaingon kini. But of the times and the seasons, brethren, ye have no need that I write unto you. Verse 2, for yourselves know perfectly that the day of the Lord so cometh as a thief in the night. Verse 3, for when they shall say peace and safety, then sudden destruction cometh upon them, as travail upon a woman with child, and they shall not escape. Verse 4, but ye, brethren, are not in darkness, that day should overtake you as a thief. Verse 10, 5, ye are all the children of light, and the children of the day. We are not of the night, nor of darkness. Tinuod, nagapaabot kini sila sa pagbalik ni Ginoong Jesucristo. And they also expected the judgment of God in the event sa itabo nga gitawag og the day of the Lord. Now, a very familiar kayo nga panultihon dito sa daang pagkikisaad. Apan, nagakinabuhi kini sila uban sa ilang pagdahom nga kinimhitabo during their lifetime. O actually, wa man gigipahimutang. Nothing is said by Paul in either sa iyang sulat o epistula bahin ini. Either dinhi or didto sa 1 Corinthians 15 that could lead them sa pagtuo nga it could possibly happen, posibleng may tabo sa ilang panahon in their lifetime. So, there is then ingnon tao posibleng may tabo yun, an imminent event, ang pagbalik ni Kristo in some way in their lifetime. Mao kana ang gipatinaw diha sa passage nga atong giduputan og ang pangutana nila bahin ni ining gisgutan nga hitabo, this particular event nga diin panguhaon na kitang tanan nga mga Kristohanon, and we are going to be with Him. Ang pangutana nga nagap patigbabaw gyud didto sa ilang mga nauna mao kini nga sa higayon nga moabot kana unsa may mahitabo sa mga magtotoo nga mamatay sa di pa si Kristo mobalik. What's going to happen to believers who die before Christ returns? Now, ang pangutana is essentially posed diya sa versikulo 13 na nag-iingon, but I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not, even as others which have no hope. Now, labihan yun ang ilang pagkabaka, nakabalaka nga, kung kini mga magtutuuha, mamatay sa di pa si Kristo mumalik,
They were thinking that they would miss sa pag-abot sa Ginoo. And they were burdened, or if not grieved, by the thought. Naon niya sila mga kaila nga mahal o dool kay silang mga kinabuhi would miss, masipyat sila nini maong dakong hitabo. Pananglitan, mga paglutos, persecution, o uban pang mga hinungdan sa ilang kamatayon. Kumo ni tingali sa ilang panahon, maong persecution, paglutos. Now diya sa versikulo 3, si Apostol Pablo naghisgot kini siya bahin sa dili nila pagkabalaka, that no man should be moved by these afflictions, for yourselves know that we are appointed thereunto. Verse 9, for verily, when we were with you, we told you before that we should suffer tribulation, even as it came to pass, and ye know. Musa, you are headed for affliction. Ano iyang iyon? Nagapadung ka nga mahiagong og paglutos. So ang pangutana, unsay mahitabo nining gipanglutos, unya gipamatay ang mga believers, would they miss the Lord's return? Would their death then be some kind of judgment on them? Gipahamtangan baka kini sila paghukom? Di na ba lang kini sila salmot niya ng grand reunion niya kanato mga magtotoo, umikan kay nangamatay man lagi kini sila sa di pamobot ang Ginoo. Ug bahin sa ato na unya nga panagiusa regarding na unya dito sa langit uban sa Dios, di na ba kini sila makasalmot niya ng itabuha? Now, this certain matter somehow produce some amount sa dakong pagkasubo sang wa man kining bahina maklaro alang sa ilang kasayuran. Now, adto kita sa kapitulo 4, versikulo 9 ug 10, verse 9. But as touching brotherly love, ye need not that I write unto you, for ye yourselves are taught of God to love one another. Verse 10, and indeed ye do it toward all the brethren which are in all Macedonia. But we beseech you, brethren, that ye increase more and more. Now, they were marked by profound love. Gani, kining maong simbahan, mo'y simbahan nga giswatan ni Pablo, nga he didn't drag out sa ilang mga sala o confront it. Why ingon niya na sa iyang mga sinulat ngadto kanila? Wa. Tinuod nga di na sila mainiton nga panaghigugmaay sa usa kanila. So si Pablo nagasulat ngadto kanila pinagi sa dili mas labaw pa sa teolohika nga kasayuran, kundi on a practical level sa tuyo nga mahupay-hupayan ba ang ilang anxiousness sa ilang kasubo nito sa mga butang. Okay, versikulo 13. But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not, even as others which have no hope. Now, kini nagpasabot, those who have died, sila nga nangamatay. In them, puno sa kasubo. Wa gyud ni sila katarungan, no sense in them having some sense of hopelessness. Miingon siya diha sa versikulo 13, that is legitimate for the rest. We don't need to grieve ingon sa tanan sa tibuok kalibutan. Ang pasabot, kadto silang way paglaom, no hope sa unsa. No hope sa unsa. Way paglaom sa pagkakita nila kang Ginoong Kristo.
wa sila paglaom of reunion. Di na sila paglaom mga silang tanan, all true believers that have hope in this bond of love, may usa, will be reunited diha sa presensya sa Ginoo when He came. Di ba kada may tabo kanila? Kanila nga nangamatay, di ba kada sila makasalbot o mahiuban niya ng reunion? Anto ba sila ibutang sa laing dapit under different circumstances? Now, hinumdumi, nga wa pa kadto sila'y kumplito nga sinulat nga revelasyon o pagpadayag sa bagong pakigsaan. Kaya bigod nimo, this is a very early sayo pa pag-ayo ang kinabuhi sa simbahan ning tungora. It was in her early age. O kining maong mga pangutana, wa pa bayam tubag. Clearly, ang ilang mga pangutana had not been answered. Wa pa matubag ni Pablo dinhi. Sanglit ang maong itabo, the same event as we read in 1 Corinthians 15 as a what? A mystery. Tinago. Hangtod niya ng higayuna nga nagpasabot nga something that has been hidden, gitaguan, nga karon finally is revealed. Ibutyag na yun. Gitubag ni Pablo ang distress o sa confusion, ingon man sa pagkaway, kasayuran, ignorance, uban sa tataw niya nga pagulagway of a single event nga maong sunod nga may tabo on the prophetic calendar. Kini gitawag og pagsakgaw, a rapture sa English. Now, tungod sa versikulo 17, ang verb diha nga caught up, arpadzo, sa Griyo, arpadzo, kini nakahulugan o paglabni, snatch up, to seize, pagsakmit, and carry off by force. Sa ito pa, ang paglabni, pinagi og kusog. Further, it means the sudden swoop of an irresistible force nga magahulbot kanimo sa labihan sa kakalit, or a violent kanang snatching away, violent. Ang term nga pagsakgaw, rapture sa in English, usa ka pong kini nga naghulagway o usa ka paglabni, snatching away. Ug mao gyud ni buti pasabot o mo gisulti 10 versikulo 17 na ay higayon nga ang mga magtutuo pagalabnihon will be snatched up by a sudden divine irresistible force. Mao kini buti padayag diha sa maong teksto. Mahitungod sa maong hitabo ug tuod dili kini ang hitabo nga mobalik si Kristo pag-usap. This is not His second coming yet. Ayaw pagka once passing niya na. Lahi ang pagsakgaw kaysa pagbalik. Ang pagsakgaw is unsa? Mo ni gitawag, the other name is exit resurrection. Okay, pagbanhaw sa mga magtutuo. Sakgaw, paglabni. Ang panang second coming, lahi. The second coming will follow later. Ang unang mahitabo, mao ang sa prophetic timetable sa Dios, ang una, mao ang pagsakgaw. Labnihon no nakitang mga magtutuo. Okay? 1 Thessalonians 4:16-17, the Lord Himself shall descend from heaven with His shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first. And that we who are alive and remain shall be caught up snatched away, will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. So nahigayon nga ang mga magtotoo pagalabnihon will be snatched up by a sudden divine irresistible force. Kini dili ni second coming, ha? Kaya ang second coming
si Ginoong Jesucristo mutunog yun sa yuta. Yan ang iyang pagbalik, pag-usab. This is not that event. Dili kaning pagsakgaw lahi sa second coming. Sa iyang second coming, kaduhang pagbalik, He is going to set foot, mutunog na gyud siya dito sa bungtod sa Olivo, Mount of Olive. Ug human niya na, iyang ipahimutang ang gitawag og millennium. 1,000 literal years na pagdumala na ni Ginoong Jesucristo dinhi sa kalibutan. Tungod kay gaingon ka ng bersikuloha nga, we who are alive and remain shall be caught up together with Him in the clouds to meet the Lord in the what? In the air. Dito sa panganod. Okay? By the way, kining maong hitabo is not a judgment. Dili ni paghukom. Because there is no judgment dinhi. Unsa man kining maong hitabo? Ibaw ka? Paminaw. Kining maong hitabo is strictly ang paglabni, snatching away into the air kanato mga magtotoo aron sa pagtagbo, pagsugat kanato sa Ginoo. Kasabot ka? Now, aron lang sa paghatag nimo some kind of a background, bahin nini hitabo, nga gitawag rapture, there are some foundations or pillars about this event. So good ta diha sa versikulo 14, okay, verse 14. Ang comfort o kahupayan sa usa ka Kristohanon bahin sa kinabuhi, luyos kamatayon, life after death, does not rest on pinulusupo nga pagbadapana o ang kini mga sandig, mga tawhanong mga panahom o human opinion. Wa magasandig sa ingnon tag proklamasyon, having the force of law o balaod nun sa konsiho ba sa o sa kapundok, but rather ang katinuod niya inihitabo nga rapture. Nasandig kinis katinuod sa kasaysayan, historical truth. Now, ang patukuranan o ingnon ta pilar alang sa atong paglaom is on historical truth. O gibahin kini ni Pablo nga totoo. Una, ang pagsakgaw is based. Ang gibasihan niini mao ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo. Dihas versikulo 14, for if we believe that Jesus died, well, mohonong ta diha. If, if, ang if diha, wa kini mag-suggest o pagduha ko dili, pag-suggest lang kini sa ingnon tao logical sequence sa pagtuo. Kung musugod ka with pagtuo nga namatay si Kristo, masangpot usab ka sa pagtuo nga siya nabanhaw og subsequent things. Ang mga taga-Tesalonica nagtuo nga si Jesus namatay apan wa gyud nila mahagop sa tibuok ang kamayong danon nitong hitabuha. It is this gitawag tao conditional clause. Kondisyon kini nga matuman gyud kini siya. Sanglit nagatuo man kita nga si Kristo namatay ang iyang pagkamatay nagatuman kini sa tanang gikinahanglang conditions to turn sa kamatayon ngadto sa pagkatulog. Okay? O ang pagkatulog, when referring sa mga magtutuo, ang kamatayon alang kanila gi-reduce kini og pagkatuog. Ang kamatayon gidawat welcome. Ingon nga ang pagkatulog gidawat usab, it's welcome. Okay? Ang kamatayon nawad-an sa iyang la. Okay? Nawad-an siyang la. O ingnon ta kangot-ngot ba? Sting. Diya sa 1 Corinto 15.
ug ang hinungdan ngano ang kamatayon alang sa magtotoo usa lang kini ka pagkatog mao nga si Ginoong Hesukristo mipas-an miangkon sa tanan tang mga sala didto sa iya mismong lawas. He bore all our sins in His own body. That's the reason. Mao kini hinungdan. Tungod kay gihimo siyang sala alang kanato, namatay siya gumikan sa atong mga kasalanan. Siya ba ang mipuli sa atong dapit, diin kitang mga katawhan man ang angayang ilansang o patyon dito sa cross. Apan si Ginoong Hesukristo mo ay miangkon sa atong mga kasalanan aron lamang nga mabayaran niya ang atong dakong utang sa sala. Mao kanay kaluwasan nga gibuhat ni Kristo dito sa cross. Nasabot ka? Busa inay ibitay o ilansang kita dito sa cross. Gumikan sa atong mga kasalanan. Si Kristo mo nahiagom sa kapungot, the wrath of God sa kapungot sa Dios. Si Ginoong Jesucristo mo mibayad sa atong dakong utang sa sala. Tungod kay di man lagi ta kabayad ni anang utanga, wa man gyud tay ikabayad sa atong mga sala. Ang hingpit niya nga sakripisyo dito sa cross, was for the penalty for our sins. Para kadto sa pagbayad sa atong mga sala. Unsa may gisulti ni Paulo sa Dios, by His death we have been saved from death. By His death, in His death, we die. Now, ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo, wa magapasabot nga siya nakatuog, kundili that He died. Namatay gid siya. Okay? So that, ang kamatayon alang kanato is merely pagkatuog. Okay? Si Kristo entered into all that was involved sa kamatayon. Ang tanan nga naglambigit sa paghukom dito sa cross. Ug kitang nagatuo niya will never see death, but will merely sleep. Samtag yun na. Ug paminaw, kanang kamatayuna, not our souls, kaya di mamatay ang atong kalag, kundi ang ato rang lawas, our bodies, nato bang mga magtotoo. Ang kamatayon has been changed karon ngadto sa pagkatuog. Okay? Now by the work of Christ, usa kini ka gitawag ta og metaphor nga diin ang tibuok nga konsepto bahin sa kamatayon is literally turned upside down. And lakto giusab ang dagway niini. Nawalan sa simbahan, si Ginoong Jesucristo kanang mihimog ngan for death nga mao ang pagkatuog. Okay? Ug may hinungdan as we ended up sa atong pagtan-aw 1 Corinthians 15 atong mabasa kining musunod. Thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Ang kadaugan, batok sa unsa man. Mangutana ko nimo, ang kadaugan batok sa unsa? The victory ang kadaugan over death. Okay? Busa ang unang gitawag taong pilar alang sa umabot ang pagkabanhaw o pagsakgaw is built on the pillars kamatayon ni Ginoong Kristo. Nga siya namatay sa atong kamatayon in our place. Nga nahiagom gumikan sa atong mga sala. Turning death nga tus pagkatog on our behalf. Ikaduha, dihas versikulo 14 kita nagatuo nga wa lamang si Kristo mamatay kundi nga siya nabanhaw sa ikatulong adlaw. Again, okay na ikaduha nga patukuranan upon which this is built, ang pagkabanhaw, the resurrection of our Lord Jesus Christ.
Ang pagkabanhaw, nagapamatuod nini, nga ang Dios na tagbaw was satisfied with the sacrifice sa atong Ginoong Kristo. It proved nga si Ginoong Kristo indeed has destroyed sa kamatayon. Iyang gipusgay, iyang gibuntog. He has indeed destroyed it. O ang kamatayon, iya na kining na pusgay, gidaog, gipildi, giparot, sa padihang mga adjective dihang binisaya, nga iya nang gibayran sa hingpit. Paminaw, underline that word. Iya nang gibayran sa hingpit. Kumplito, hingpit, ang utang natong mga kasalanan sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. O kana, mao ang nagahatag kanato sa kahigayunan sa atong kaluwasan, meaning nga kana mao ang provision alang sa tanang tao. Sa pagkasulti, it is God's divine stimulus for man to respond. Mudawat ba? Mutuo ba siya niya ng maong stimulus o musalikway ba? Kana nagpasabot ng tao may hingpit nga kagawasan sa pagpili. Gusto? Gitagan ng tao sa unsa kumplito hingpit nga kagawasan sa pagpili. Freedom of choice. Mutuo ba siya o musalikway niya na? However, every response ang matag tubag nga himuon sa tao, sayod kita nga kini nagada og sangputanan, it has or brings a result. Negative response results to eternal condemnation, while positive response results to eternal life. Suma sa gilatid og tataw diha sa John 3:36. He who believes in the Son has life. Kanang life diha, eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life. But, ang sa isumpay, the wrath of God abides on him. Hindi nila mo nakita kuto, bato ipadayon rin uman. Ayaw si Piyata ang sumpay nila. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nining lain usab nga higayon Diyos nga imong gihatag kanamo, kamong padayon sa among spiritual momentum. Pagbuylo sa among Kristohanong pagkinabuhi. Aron sa ingon niya na kami maka angkon gayon, we can gain that unique, dynamic power of the spiritual life. Kay mao man kini ang imong kabubuton ng Diyos nga mo makabot. Pandili kami magkakabot niya ng maong ang sa among spiritual ng pagkinabuhi kung wa kami pagpadayon, pagbuylo, adlaw-adlaw pagtuon sa imong pulong. Musa mo kining giangkon nga pagtuon nga grasya nga imong yung gigahin, imo naman ang giandam sa kaniadtong wa pagtanan. Musa nagpahimulos lang kami niini o Dios, nagpaubos kami sa imong otoridad. You are the supreme authority. Salamat sa imong mga pulong nga mo'y kanunay na mong mga badlong o pamhimatngon na mo, Diyos, sa among Kristohanong pagkinabuhi. Ubani kami, O Diyos, sa among pagbubuwag ng higayuna. Dala kami pagbalik ugma, ini among Bible study through the YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.